can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. Doon nag-iuban mga may avail of scholarship. So, ato sila sa government school. Well, okay naman ang government school. Unya sa may imong kuhaon. Civil engineering, ma. Unsa? Nga nung ako gang magkama. Abi na akong musunod ka sa akong kurso. Accountancy. Aron kung makahuman ka sa accountancy, mo-proceed ka sa law. Ganahan ko sa civil engineering, ma. Kaya naman si Primo. Naasiya nga dali rin ako maduolan aron magpatabang ko. Hinoon, ikaw may mo eskwela. Kaya akong papiliun sa imong kurso. Pero iha, mas maayo mangudunta tong accountancy ang imong kuhaon, kini aman ko nga makatudlo nimo. Unya, kung retire na unya ko, dili ko mahadlok mo biya sa atong accounting firm. Kaya naaman ka. Ako man kayo magpuot sa kurso nga akong kuhaon, ma. Oh yes, iha. Ikay mapo. First, mag-engineer ko. Civil engineering ang kuhaon akong kurso. Kali sa trabaho. Hapit ni mo mga kina. Mga tulog adlaw gikan karon mahimo na siyang mga bli. Din kag kwarta si Primo di pasto ko din. Di update ka? Nawili ko nagtanaw sa imong trabaho. Kung ikaw kay akong patrabahoon sa akong the most improved convenience store. Pila kay tanda mo kong kwarta, aron nga mahumani kayo. Sorry. Wa pa ko mudawat og lain project. Gusto na kong isunod dayon ako pagtugod ang akong construction firm. Dili ka mangitag income? May income naman unya ang akong dinahan. Gawas pa. May giandam na kong budget alang sa akong construction firm. Mau ba? Bungga tingali ang opening sa imong tindahan, no? Mga suod na kong mga higala, mga investors. Sila ang akong ibitahon sa opening. Kon. Mahimo naman unya akong suki sa imong tindahan kay anhe man ko mamalit og mga gamit. Mau ba? Unsang adlaw ang opening? Ganun nangutan mo. Maoray akong imbitahon ang akong giingon ganiha. Wa na lain pa. Wa ka ba makasabot? Angay ka ko magigsulti ni Primo. Upay bawon sa kurso nga nagustuhan ni Misty. Kung mangutana si Primo nga nung ako siyang gipaypaw, basta ba siya akong itubag? Ako na sabsihan sudyaan. Naglibog na ko siya angay ko buhat. Misamot ang akong kalibog sa pagkatao ni Primo. Pero kinahanglang ipadayon ko ang akong gitukuan niya itong tawanan. Usa siya ka-stalker.
Aw, nahuman-human na gyud ang tindahan. Dili kay ang tindahan, ma. Dali, uban ako paingon sa sawmill. Oh, ngano man? Basta, ma, uban lang ako. May mga makina naman di din sa kilid sa tindahan, nak. Maunay mo tabas unya sa mga kahoy, ma. Oh, mao ba? Oo niya, wa pa man lagi ko makakitag mga kahoy. Karon pa mang gabi ipasudi niyo ang mga kahoy. Dili ka maproblema sa mong mga kahoy, nak. Aw, wala problema ang mga kahoy nga isudin hima sa sawmill. Ma, makugang kagidugma sa buntag. Inig kakita mo sa mga kahoy. Naginam-hinam na kung makakita, anak. Ahon niya, kano sa man ang blessings ng tindahan. Ingon man sa imong sawmill. Doon na ako'y planner nga gipahikay na ko sa misa, ma. Ingon man sa inauguration sa tindahan, ingon man ning sawmill. Dili ni mo imbitaron si Glenda. May gandam na kong invitation card nila. Kinsang nila? Ni Glenda o Misty. Maayo hinoon. Haon niya, kadtong imong amigo nga senior citizen. Dili ni mo imbitahon. Nagpa-imbitar kay. Kay kuno, mahimo na unya kuno nako siyang suki. Sa higayon nga tukuro na niya ang iyang ito, the most improved convenience store niya. Mauman ko na to. Respetarin na lang imbitar. No, ma. Nakasiguro ko nga maghimo na siya kagubot sa maong inauguration. Aw, maglaway lang di ay ang senior citizen. Aw, sigurado gid siya nga maglaway. Kay mibayad man kog full page sa usa ka newspaper. Nagpahibaw nga ablihan ko na ang Lavi, Home of Housing and Building Materials, and Sawmill. Wa man ko mahimutang. Unsa man nga hitabo na ako. Nasayod na ko asa ko paingon kun ingon na niini kakubot ang ako muna-una. Sabot niya akong gibuhat. Umalit ko tinunuang mungkos. Ingon man, adobo, o piniritong istakan. Unya may kanoon pagit kong da. Balik ko ka tao. O, sa mani akong gibuhat. A lover's instinct. Umurong na yung nagmando na ko nga muadto ko sa lover's lane. Aron ikasaw ko na usap ang akong labi. Tuwa baka dito si Glenda. Kani ato, sadyang mibalik ko din yung gikan sa Canada. Wa na ko mahinumdum ni ining dapita. Dili na ko gusto mahinumduman ang unsa may kagahapon ako sa akong labi nga si Primo. Pero karon, marag mawa ang akong stress ko ni anak ko din eh. Labi na gyud nga ni ana ang duyan nga mahimot akong kalingkuran. O kahitaan. Murag ni ako sa langit. Oh. Mauday nga, murag
Pero ako sa pag-anhi din eh. Doon na day anghel nga ikasaw ko na usab ng dapita. Doon na ka ba gipabantay na inindapita? O mao'y may pahibaw ni mo nga ni ako? Doon na. Doon na? Ang akong lover's instinct. Gubot ang akong huna-huna sa opisina. Og ni anhi ko din aron makabaton ko kalinaw. Pero dili man day gihapon ko magmalinawon. Kadit ha. Pauna ko ang gidana kong pag-aon. Kadit lang. Ay kubiyay ha. Nga naman eh. Nag-abot na sa din eh. Mga ano ta? Busog ko. Sige na, good. Nga naman mugos man ka. Ingon yan lang yung tono ko, manluod ka na ako. Kunya, magsaot ta din eh. Unsa? Kung doon na kay panluuran ako, mudayon kaglingaw na ako. Umingon nga nung mamugos ko. Og, tumaguntasab ka nga, mamugos ko kay, di ko gustong mapasmo ka. Nga masakit ka. Kay sakitan sa ko. Wa lagi ko gutma. Sige na, good. Kalagot sab kada. Di ra ba ka mahunaw o pangulit kung dili ko mukaon? Oh, nahinumnum ba di ka? Kita gining duha ang alas sa usag-usa labi. Oh, Sorry. Di na mausap. Mga ano ta? kadiyot kay mangunaw ko. Nabusog ka? Nabusog. Nagasulti ba mo si Misty bahin sa kurso nga iyang kuhaon? Oh, uwa. Kanunay kong gipahinumdum ni Misty nga kung mag-college na siya. Mukuha siya ang accountancy at maparehas siya na ako. Oh, angay lang. Aron ka mo ng duha ang muduma sa inyong negosyo. Pero sukad lang mo magkasuot. Lain ng kurso ang iyang nagustuhan. Ha? Oh, unsa man? Engineering. O mao iyang kuhaon ang civil engineering. Mao ba? Pero, para sa mga lalaki ang mga kurso. Pero influencer ka tingali. Iyang gisunod ang imong kurso. Kanang magsulti may never ko siyang gidani nga mag-engineering. Unsa man? Gusto ka nga, danihon ko siya nga, accountancy ang ko. Nagpahisgot ng mo kurso? Wow. Ayaw na lang. Gusto tuod. Mindras wa pa ko malimot. Gusto kong patambong mo tamong duha ni Misty sa opening sa akong tindahan. Kano sa amin na? Wa pa ko makasiguro kung nahanay na ba sa akong planner ang inauguration. Ipada ko lang unya ang inyong invitation card. Musamot na gid ang pagkagana ni Misty sa maong kurso. Kung iya makita ang imong finished product. Then, honestly, wag gid mi maghisgot ni Misty mahitungod sa kurso. Pero igwala ka. Ako siyang i-discourage sa akong kurso. Ayaw na lang. Tingnan yung pagtuo siya nga. Gipinaahan ka na ako. Ay kabala ka. Ako rin mahibaw mo discourage ni Misty. Kanos na tama, kita pa ko sa Dili na. Ah? Dili ba gipasidanaan ka naman ako? Na dili ko gustong madako sa imong ilan? Huwag ko manginandi mo, Glenda. Amin mo, sakitan ko kung ibunda ko ang imungan. Pero kay mas ko man, ipugos ko ang akong kaugalingon sa pagsampit mo, Glenda. Dili mahitabong mutuo ko nimo. Patay na si Primo nga akong labi. Patay na siya. Dili ka ba makasabot? Pero, Usa na. Kung aron maputo na kini imong kabuang, dili na ko mupalik ini dapita. ayaw, importante kayo na itong buhat, Glenda. Pugson ko ang akong kaugalingon aron kalimtan kini dapita. Muna ko nimo. Ayaw, Glenda. Di na magbuwag ni dapita nga doon na kay kaskot ako. Dili ko ikaw, Brian.
I can't remember when you weren't there. When I did Malukmay kaha ang pagbati ni Glinda ngadto ni Primo. Mga kasama at ani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN drama. you've never let me down. You turned my life around. The sweetest days I found with you through the